Hi mga ka-Kingdom Cruise. This is Lola Tasing's Bible Vlog. Padayon kita sa tuon kung giun sa pagbuhat ang kalibutan. Genesis Kapitulo 2. Nahuman pagbuhat sa Dios ang langit o yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalangiran sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini. Kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Salamat.